Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Kung sa dili pa din no, shout out ko kang James Sabiro, kang Lane Sibnin, kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Sa tanan nga nang sunod alin dramaha, salamat kayo sa pagpaminaw. Bueno, di ta magrangan. Ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jiderica Bidad. Daghong sa sapa. Hain man ang karinderya sa tiguang nga imong ikasulti. Oh, narao, kanang naibata nga nagbantay. Oh, mao din ha. Oh, Inday, naangi mo ang lolo? Lolo? Wa man ko'y lolo. Ha? Pero, may tiguwang nga nagbantay din ni kanina. Mo gani akong gipalitan og sudan og kanuin. Nagkasulti mi. Puti gali kay siya buhok. Wa man ko'y lolo. Patay naman ang akong lolo. Oh, unsa? Sabrina, patay na malagi ang lulo. Inday, imposible. Aw, basig dili to nimo lolo. Basig inyo lang tong tabang-tabang dinhi. Pulos man mga batanon ang katapang dinhi. Wa may tikuwang. Sa? Pero Dili na lang ta mamugos. pero Inday, siya ang nitako sa sudan nga akong gipalit. Siya pagid akong gibayaran. Ay, basta ate oy, way tikuwang nga na maliki dinhi sa among kananan. Pulos man gani uban ang iyang buhok, Inday. Upan? Wa lagi upanon diri sa among kananan, ate. Dali na, Sabrina. Bumiang ta din. Pero Rodel, nagsulti ko nimos tinuod. Gikasulti na ko ang tiguwang. Ug siya ang misulti na ko bahin sa unang tag-iyaan ng inyong bahay. Si Mama lang ang makatubag, anak. Kung dili si Mama, si Lolo Elmo. Si Lolo mo tuod. Rodel, ginalang mo balik ta sa inyong bahay. Unsa? Pero magubot ta kung mabalik ta dito, Sabrina. Di sa ko mahimuta nga maghuna-una bahin sa gisulti sa tiguwang. Way kasal nga mahinayon sa inyong bahay tungod kay tinunglo ka ng dapita. Sabrina, dili pa maayo ang mood ni Mama karon. Andam kong dawaton ang tanang kasaba sa imong inahan, Rodel. Basta kay mamalik ta sa inyong bahay, please. Magunahon na taglayang paagi. Dali, mamalik ka ta sa pension house. Nanas pa si Madam Mercy sa kaida. Naglantaw sa layo. Salamat na lang ako kay laing nakita uban niya. Anissa, nakakita ka ni Malcarding di mo? Basin to sa loyolo. Bantayin lang una na si Madam Dia, ha? Kaya akong ato o Scarding. Ang ano nangita maka ni Manicarding lo? Nanawag sa Trudel. Makiksulti niya. Sigurado ka sa imong nahuna-hunaan, Rodel? Watay lang paagi nga makapaduol ta sa bahay. Nanawag na si Carding. Hello, Carding? Hello, sir. Kumusta mo, sir? Kaya mo karon ha nga. Kuyog mo ni Ma'am Sabrina. Yami sa lungsod, sa pension house. Mo ba? Maya, sir. Unsa may imong isugo nako? Kumusta naman si Mama diha? May kalma na lang, sir. Nasa kaida naglantaw sa bukid. Pero nang hagis man ganin na, sir. Milurang na sab. Carding, naruwag ko nimo. Kay mo mi si Sabrina nga. Anaon nami mo kuyo sa iyong bahay. Ha? Maayos sa inyong payagay. Dool-dool ra sa bahay. Sir. Wala problema, sir Rodel. Mag-abot na sa bahay. Analisa, Manoy? upauli una ko sa ato, ha? Kaya maglimpyo ko. Nga naman. Adto una mo pundo sila si Sir Rodel o si Ma'am Sabrina. Kung mangutanan ako si Madam, ina nga, namutol ko saging. Sige Manoy. Sige, adro ko. Magpaduol sa day si Ma'am Sabrina din eh. Dali. Sure mo, Sir Rodel, Ma'am Sabrina. Salamat, Carding. Limpyo naman ang hingdaan na ni Analisa. Kamu lang diha sa foam kay ari lamin sa gawas. Nindot sa dining dapita, naagyapon sa ibabaw sa sapa ang inyong payag. Sumpay ng sapa sa banlot, ma'am. Oh, May kaila ka bang albor o apelyido? Inindapita, Carding? Albor? Doon na, sir. May kaila kong albor, sir. Classmate ako sa una, to sa ibabaw. Layo ba din yung ila? Medyo layo-layo, sir. pero mahimong magsakay tag motor pa ingon dito. Dili yun, ma'am. Maglakaw yun ma'am. Kay tuwa man ang ila sa ibabaw sa bungtod. Dili na magialong sa kanan. Kung mauna, mag-set na lang tag-adlaw kung kano sa tamo adto. Okay, ugma, pwede? Nagdali man ka, ma'am. Kinahanglang ikasulti ko ang mga kaliwat sa original nga tag-iya ng karaang bahay nila ni Rodel Carding. Unsa? Si Lolo Elmo, paanhiyaw niya karong gabi. Sir Rodel. Og niya pa, ayaw gud sultihi si Mama nga ni amis inyo. Pangambot lang kung magsusi siya bahin namo ni Sabrina.
Tubig, Analisa. Niya, madam, oh. Hain man ang akong baso nga dunay kutanan. Kuan, nabuak ra ba, madam? Kinsa may nagbuak? Nabuak naman ito sa imong kwarto, sa pagpanghagis nimo. Ha? Kanusa ko ng hagis? Bago lang, madam. Kalimti na ni. Madam. Di ay hindog kasaging madam, oh. Kumusta naman sila si Rodel ug ang iyang asawa, Karding? Ha? Nahibaw ko. Nga nahibaw ka kung hain sila. Ikaw ang daling matawgan ni Rodel kung doon na siya mga sugo. Wag ko kibaw, madam, kung hain sila. Kung mo balik sila, pasudla sila sa akong kwarto. Dawatan na nimo sila, madam? Natural nga dawaton ko si Rodel. Ako god siyang anak. Unya, ang iyong asawa, madam, ibus ang dawaton. Why asawa si Rodel? Tubig, Analisa. Kami nga gid sa bukid sa panahon sa gabi, love, no? Oh, Love, walay kitingog-tingog. may gunahuna lang ko. Ang ato bang kahimtang ang imong giuna na? Oh, naluoy ko nimo. Ayaw ko kaluy, love. Wa ko mahiubos ni Mama Mercy. Tungod kinahipaw ko nga, wa siya siyang kaugalingon usahay. Pero, Unsay pero? di lang sab kalikayan nga, magkuna-una ko siyang ipanulti. Labi na sa pag-ingon niya nga, dili ka mahimong magminyo kay tinungluning dapita. Ha? Ug mitukma ni sa gisulti sa misteryosong tiguwa nga akong gikasulti, Rodel. Tinunglo ko no ang inyong bay. Ayaw ni gunahuna. Lakaw, una nagpahuway. Oh, ikaw di ay, Magpaabot pa ko ni Lolo Ilmo. kitang duha na lang ang magpaabot. Pabuli ko og tarong, Analisa. Niya, madam, oh. Kana, dili na babugnaw? Dili na. Maayo hinoon, madam. Tuod, madam, mapauli na ko. Masayo lang ko ugma. Ayaw na paglakaw. May lain kang isugo, madam? Wa ka ba'y nakita sa sod ining akong kwarto? Wa man, madam. Kita namang duha din sa imong kwarto. Na sige, makagawas ka na. Sige, madam. Mapauli na ko, madam. Unsa man to? May nanghupaw. Lunch ko'y natumugan ng hupaw. Analisa, Noy? dali na, maulit kita. Uy, Analisa. Ay pa, unsa man? May nakita asab ka? Wa man, Manoy. Pero, doon ako'y nadunggan nga nang hupaw. Babay. Dali-dali na. Mamiya na ta din eh. Ay, mayong gabi eh, Sir Rodel. Lolo Ilmo. Mayo kay Nekalo. Dali, Lord, so diri. Ikaw diri slantay, oh. Tinuod yun siya nga ni amo silang Karding nga bahay. Naniguro lang Milo nga madol-dol mi sa bahay. Ay mayo doon. Aron, dali ra mong makadagan sa karaang bahay kung magkinaunsa dito. Ay tuol, may tuyo man kuno kanako ha, Rodel. May gusto lang ni ipangutana. Og, sorry nga dili ni pwedeng maugmaan, Lo. Kay hasol kay sa utok. Ay, sama ka na. May kaila ka bang albor, Loel mo? Mao ko na ni ang unang tag-iya sa karaang bahay nila ni Rodel. Hinumdumi ko nulo. Ang akong inahan, usa ka albor. Unsa? Tinuod ka, Lolo Ilmo? Albor ang imong inahan? Akon mo na. Nahibaw ka sa nahitabo sa unang mga tag-iya sa bahay nila ni Rodel. Ay, Loel mo? ikaduhang henerasyon ako sa iya sa bahay ninyo, Sir Rodel. Oh, mao ba? Sultihimi sa mga nahitabo sa bahay nila ni Rodelo. Nganong nahimo naman lang kang katabang nila. Ay, bibiya na akong inahan sa dihang nag-edit pa lang siya o din si Ayos. Ay, bibiya na siyang din hindapita tungod kay gimabdos ko niya. Unsa? Ay, dito na ko makamatgun og buot sa syudad. Nagtako ko nga, wa makaila sa akong amahan. Pero nakailagid ka kung kinsang imong amahan? Usa ka estanyo ni hindapita ang akong amahan. Ay, matod pa sa akong inahan. Wa kini magustuhi siya magkikanan. Mao ba? Mao nga milayas ang imong inahan. Pero unsa magid ang nahitabo sa imong amahan di ay? Ay, kalitin ko nung dawa ang akong amahan din hindapita. Nahibaw ba ang imong amahan nga ni mabdo si mama nimo? Wa, nahanaw ang akong amahan sa siyang musulti na untang akong inahan nga mabdo siya. Kaluoy sa imong inahan.
Ug baon kilaya si mama. Kay gusto sa akong apuhan nga ipakuha ko. Unsa? Manoy, mamauli na ta. Ay, unya na. Kung mabalik din si Lolo Ilmo. Mamauli naman ka ta. Dili pa lagi mahimo. Anin na lang ta sa gawa sa bahay makaabot ni Lolo Ilmo. Nagsulti pa sila si Rodel. Maayo hinoon nga magpaduolan si Sir Rodel siyang inahan Manoy. Maugod. Uy, kalawang gud anak. Hambot ba Manoy, uy? Pero, gikolbaan naman sa ko para ni Ma'am Sabrina. Unsa? Kaluoy din ninyong duha og sa imong mama, no? Alisod ang among kinabuhi ni mama sa syudad. Oh, Rodel, nganong nangaghum naman ka diha? Ako lang nakunahon na si Pama. Tuod, diha ka na sa dihang nagtao ko, Lolo Ilmo. Ikaw nagkatiman sa bahay kung wa si Mama ug ako. Anong nakabalik man ka diha sa bahay? Ay, isagop ko sa imong inahan sa dihang ni. Ibaw siya nga usa ko kaalbor. Mao ba? Importante di ay para ni Mama ang inyong kaliwat. Ay, tingali. Ay, natasugat ni og si Madam Mercy sa syudad. Ay, bata ka pa kaayo na itong higayon na. Dito ka mag-eskwela sa syudad. Mga ako ang ipaatiman ni Madam Mercy din sa iyong bahay. Diha ka ba sa karaang bahay sa dihang naghikog ang amahan ni Rodel, Loel mo? Ha? Si Sir Felipe? Tubag ako, Loel mo. Unsa mo hinungdan nga naghikog man ang amahan ni Rodel? Oh, Rodel! Rodel, asa ka? Ay, dili na gusto si Rodel nga hiskutan ang pagkikog siyang amahan, Ma'am Sabrina. Ay, busa. Ayaw nila nagtukiya. Oh, doon ko na si Rodel, Loel mo. Excuse me. Okay, mapaulit na sa ko sa bahay. Ay, hindi malagi mo gawa sa bahay, ha? Ay, Arisa, Carding. Aw, nagpahangin lang mi din hilo kay limuot man ang kagabion gud. Kawanan manggod. Salamat ka ni anak Halo. Makapauli na gyud mi. Ay, sige, pamaulit niya mo. Lo, ikaw na lay pamati ni Madam ha. Elmo! Tuwa na lo. Gipangita na ka ni Madam. Ang ano nakamataman sa madam? Si Lolo na bahala niya. Dali na nalisa. Mamaulit na ta. Madam! Ay, anak ko, Madam. Ay, anak ko. Ayun sa man yung tabo ni mo, ha? Nagdamgo ko ni Felipe. Unsa? Ay, nagdamgo ka sa patay na ni mong bata. Oh, buhi siya. Buhi siya. Ay, nagdamgo ka lang. Ay, gawas pa. Ay, anong mahadlok man ka, ha? Imo man ba ng imong gidamgo? Nasuko siya na ako. Nasuko na ako si Felipe. Ang babae ni Rodel ang nakaingon ni ining tanan. Nabuhi sa akong panumduman si Felipe tungod niya. Ay, Madam, ay pahuway na pagbalik. Diha ka lang. Ay, unsa? Diha ka lang, Elmo. Inahadlok ko nga magdamgo ko pagbalik ni Felipe. Busa, diha ka lang sa likuranan. Pukawa ko kung damanon na sab ko. Haba, Ay, Madam. ayaw pagkatog. Tanawa ko kanunay. Madam. Rodel? Rodel? Ay, hain man yung tawhana. Kalit pa lang nilakaw. Tinuod kid ang gisulti ni Lolo. Dili siya gusto nga isgutan ang iyang amahan. Rodel? Rodel! Oh, si Rodel to. Milugsong siya sa sapa. Rodel? Rodel! Sa gawas lang unat ang magigda, Analisa. Oh, wala problema Manoy, uy. Importante man sab nga ang magtiayon ang nasa kwarto sa katri. Ay, maayo na lang na nga naasla diha. Kay malibre tis mamahaw. Libre bitaw ta? Ay, ambot akong pasabot ba? Ay, basin magluto ta si Ma'am Sabrina ba? Maapil ta. Hilo Manoy, uy. Ni ana ta sabay. Mabatian biya ta Ma'am Sabrina og si Rodel. Si Rodel! Ma'am Sabrina, ni Aname! Nakatog na tingali sila Manoy. Dali asab good. Kasayo pas gabi eh. Unya, makatog dayon sila. Ay, basin lang ba? Ma'am Sabrina? Tarawa ko no. Uy, Ma'am?
abli ang putahan sa kwarto. Uy, huwag may naghigda sa katre. Uwa sila din Manoy. Halalo. Wa kahato sila mamalig sa lungsod. Pero misulti mo tayo sa Lolo Elmo na to. Rodel! Nga naman ka, oy, di man ka matubag! Rodel, hain man ka! Oh. May anino nga mitunga sa ibabaw. Sa bigas tampi sa sapa. Si Rodel man to. Rodel, asa ka pa ingon? Huwat ako! Rodel! May nalang kay hayag ang buwan. Klaro kaayo ang daan. Medyo siot naman ang kasabutan din niya. Rodel, huwat ako! Ano bang dili magkamutingog? Rodel! Kasi makabatik na ako. Pero kusog naman kay akong tingog. Asa man na siya paingon? Miliko siya sa lugsumon nga daan paingon sa busay. Rodel, makunsa ka niya sa busay! Rodel! Rodel! Ah! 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 Okay. Rodel! Manoy, uwa man sila mamalik. Matuog na lang ko din sa Katrina ko, Sige. As cheese naman sa gabi Ay, dili na sila mamalik ko Sabrina? Sabrina? Sir Rodel? Ni ana day mo? Hain si Sabrina. Wa man siya din, sir. Kamong duha ang uwa din sa among pag-abot, sir. Sabrina? Sabrina! Ay, ko. Tubig. Hindi ako sa tubigan. Okay, kasakit sa kutil. Di ko makabarog. Okay. Saan ako nahimutangan? Sapa. Di ako sa sapa. Kasakit sa kutil. Tabang! Tabang! Sabrina? Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am! Sa sapa. Basinto siya sa sapa sa banlot. Unsa? Dili mahimo nga moadto siya sa sapa sa banlot. Dali ka ding. Pagitaon na to sa spa si Sabrina. O ikaw, Annalisa. Lakaw sa dakong bay. So siya kung tuwa ba pa yung si Sabrina dito? Oo, sir. Dali na ka ding. Manglugsong na ta sa sapa. Okay, sir. Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Ma'am, tingog, ma'am! Sabrina! Di ko makabarog. Ni sabot kasakit ang akong tiil. Tabang! Tabang! Sige na ako matunog ang akong mga tiil. Rodel! Rodel, tabang ako! Rodel! Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain ka! Mingaw naman din si sapa si Rodel. Murag imposible mga manaog din si sapa si Ma'am Sabrina. Dali ka ding. Mutungas tas ibabaw. Sir. Sabrina! Sabrina! Lo Elmo! Lo! Lo, tabang, Lo! Lo Elmo! Oh, Lo, ako ni Lo! Lo, please, repultahan! Dunit akong problema!
Naunsa man ka, Analisa? Lo, nawa si Ma'am Sabrina, lo. Huwa ba siya manhi din, eh? Ay, wa man. Nganong naghisgot ka mo sa panga ni atong babayhan? Madam, si Ma'am Sabrina. Dito sa bayo niya, kalit lang siya nawa. Oh, patay na tuog nga makita. Ayaw sa pagsulti sama na, madam, oy. O nganong dili man ko makasulti, ana. Nga maumang yun na ang mahitabo kung ang tao ining dapita kalit nga mawa. Lo, kinahanglan pangitao na to si Ma'am Sabrina. Manawag tag mga silingan. Pero bahadlok naman ang mga slingan nato nga mutaak ining dapita. Kita na lang ang mutabang sa pagpangita ni Ma'am Sabrina. Hain man day ang maing laki kong anak. Nangitasap sila dito sa sapa. O ganong dito man sila sa sapa mangita ni Sabrina? Nagduda lang ko, madam, nga may adtos Ma'am Sabrina dito. Oh, kung miadto siya sa sapa o gabiing dako, nangita gyud siya sa iyang signos. Ay, dali. Ay, kung kuon ka ang labing duol kang silingan, basin pa di kung may maluoy na to ug mutabang. Ay, lisura na, Loy. Di nagigimimuta ka na sa paas banlot, no? Lisod kayo. Ay, pero ay nawa, magoy ang asawa sa among agaw. Maluoy ang taon mo. Tabangin mi ninyo. Nagilagin mi mo na sa paas banlot, no? Sinsya kayo, nalita. Lo, dali na lang. Dali na lang tama mo gusto ng mga tao nga kasing-kasing. Dali na, lo. Sorry yun kayo ninyo, yun. Sorry yun kayo, yun. Ay, sige. Ay, dili man kahit mo maluoy. Adto na lang, me. Ay, Analisa! Ay, wata ko, day! Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain man ka! Sabrina! Sir Rodel, layo naman tag naabtan sa pagpangita niyo Sabrina, oy. Karding, di ta mamauli kung di na to makita si Sabrina. Ma'am Sabrina! Ma'am Sabrina! Oh, nabalik na dahil sila si Analisa. Ay, Ma'am Sabrina! Naasab si Lolo Ilmo? Ma'am Sabrina! Ay, Ma'am Sabrina! Hain man ka, mamay! Tingog ang tao, Ma'am Sabrina! Lo, atong subayo ning Dan paingon sa patay nga busay. Ay, dili na maayo. Nga mulahot patagya sa patay nga busay. Lo, mamasin lang ta. Ay, nga Kay- naman. Ha? Ganahan ba ikat si Ma'am Sabrina nga muan sa patay nga busay? Unsa? Sige na, Lo. Ma'am! Ma'am Sabrina! Analisa! Asa mo paingon? Sir Rodel! Paingon mis patay nga busay, sir! Pagbantay mo sa iyong tumban, ha? Lo, dali na. Mulugsong na ta. Tabang! Rodel! Tabangi ko! Sabrina! Si anak ka ron. Tabang! Tabang! Analisa! Di ako sa ubos! Ma'am Sabrina, hain ka! Tabang! Di ako sa ubos! Tabang! Lo, dili lang ta mula sa ubos. Ay, bitaw. Ay, marag imposible man nga. Maabot ang napita si Ma'am Sabrina. Bitaw. Sige, mamalik na lang ta sa ibabaw, Lo. Ay, unsa mo? Oh, sato. Wala tong singgit, Lo. Ay, bitaw. Ay, singit. Nasa ubos ka na singgit, Lo. Si Ma'am Sabrina ron, Lo. Ay, unsa? Lo, dali na. Sir Rodel! Sir Rodel, dali mo sa patay nga busay!
Misinggit sa Analisa. Analisa! Unsay mong gisulti? Dali, busay! May bisingit sa ubos! Oh, may misingit ko na sa ubos, Sir Rodel. Dali, atong susihon. Analisa, Noel mo, Sir Rodel, salamat nga nakalugsong na budingis patay ka, busay. tangiom na ining dapita. O sino nabati din Singgit, sir. Unsa mang singgita, ha? Babae o laki? Murag babay. Murag si Ma'am Sabrina. Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain ka! Sabrina! Ayaw na magtingog. Pamatiun ta ang palibot. Wa namang singgit. Pero nabati yun na mo ang singgit. Duha kay gayon nga nabati na mo ang singgit. O tingog yun sa babay. Sabrina! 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 Ay, Tuwa pa sa ubos sa sapa. Dali mo! Atong sasihon sa tubigang yun! Uy, Annalisa! Gunit mo sa mga sanga! Si Kahoy aron dili mo maligid! ay, dili na ko makalugsong, ay. Pabilin ka na lang di ano! Ay, sige. Dali na, Karding! Analisa! Annalisa! Naunsan mo ka sa ubos, ha? Annalisa! Aray! Kasakit sa kulawas. Niya naman ko sa sapa. Analisa! Ay naman kang dapita, oy! Annalisa! Diyan ako din dapita. Ako flashlight. Ako ni iwara-wara. Diyan ako! Analisa! To orang siga sa yung flashlight, Sir Rodel. Salamat daw nga. Kuha na niya mabuhi, eh. Diyan ako! Dili ko makalihok! Dali! Barog! Salamat kayo din ko natultulan. Karon nagkahuna-huna man ka nga moanhin sa patay nga busay. Aron sa pagpangitan ni Sabrina. Na-interest magod siya ng dapita, sir. Gusto gid siya nga mo anhi, pero dagang nakababag. Hain man ka akong asawa karon. Sabrina! Hain man ka! Sabrina! Siya sa ubos! Sabrina! Tingog pa! Hain man ka! Oops! What tawis, Sir Rodel? Dali, Annalisa. Gunit siyang bukto na, gunit. Sabrina! Sabrina! Oh. Si Sabrina ka nang nasa ibabos dakong bato. Sabrina! Sabrina! Salamat nga nipalik ka. Unsa? Salamat. Oh. Sabrina! Sabrina! Sir, niya ko siya, Sabrina. Pero, uwa na siya maglihok. Oh, kinahanglan madana to siya paingon sa ibabaw. Elmo! Annalisa! Hain ka mo! O saman? Gusto pa mo manarbaho o dili na? Tubag mo! Annalisa! Oh. Kisa na naas gawas. Nganong ilamba man imong pultahan? Annalisa! Tubag! Annalisa! Ayaw ko ninyong binuangi, ha? Nganong dili man mo maningog? Gusto na yun mong ako mong palayason? Annalisa, tubag! Oh!
Unsakang namuak gas gawas, ha? Ilma! Annalisa! Carding! Ang damang kaigdaan ni Sabrina, Carding. O, sir. Annalisa, makalakaw na kag-imo? Okay na ko, Manoy. Naulian ako. Hapdos lang akong mga gara sa panit. Na, sir. Ibutan na si Ma'am Sabrina, sir. Sa katre. Kuhay ko ninyo glabakara. Kinahanglan malimpyuhan ko si Sabrina. Mag-init ko og tubig. Ako na lang, Annalisa. Daghan sa kagaras. Pahuway na lang. Naunsa naman na si Ma'am Sabrina, sir. Sabrina? Nagdugo ba din ang iyang o? Sabrina? Love, salamat nga na ulian ka na. Kinahanglan madati ka sa ospital. Love, kumusta ang pamati ni mo si mong lawas? Rodel. Oo. May nakasabayan lang ni Carding og Annalisa. Nganong milakaw man kagabi? Nganong miabot man ka sa patay nga busay? Gisundan ta ka. Unsa? Gisundan ko nimo? Mao nga miabot ka sa patay nga busay? Oo. Gisundan ta ka. Mura ka magnahiubos na ako nga nakahiskot ko bahin sa paghikog sa imong amahan. Mao nga nilakaw ka, diba? Gisundan ta ka. Pag dito ka paingon sa sapa. Unsa? Pero unsa? huwag ko mo adto sa sapa. Uy. Hala. Naunsa man yung baso din sa sala? Ay, baka man nagituyo nagbunal. Mara Merce! Ano namunan sa kadining mga baso, madam? Sige. Ay, mag-ilis una ito, ha? Ikaw ni Ate Mas pamahaw. Hindi ka, arba eh. Maparat yun ang akong timplada karon. Ganong gisigihan man ni mo glamba ang pultahan gabi, Carding? Unsa, madam? Nanglamba kong pultahan? Waman, madam! Ayaw na lang pamakak. Gilamba ni mo ang pultahan, unya pagkahumad, gibunal ni mo ang baso. Ha? Na. Maglalis na yuta na, madam. Karon pa ba may makaanhi din, eh? Kay dugay na mong nakitaan si Ma'am Sabrina. Patay na siya? Si Bako kaniya, madam, oy. Buhi taon si Ma'am Sabrina, madam, oy. Tuwa sila sa ospital karon, o si Annalisa. Kung nahiyupos paghihapon ka na ako, sultihin na lang ko sa tinuod, Rodel. Dito ka sa sapa gabi, Tinuod lagi akong gisulti, Sabrina. Huwag ko mo adto sa sapa. Sa dihang naisgutan nimo ang kamatayon ni Papa Felipe. Mura kong nalain. Pero, huwag ko mahiubos nimo. Dili lang ko gusto nga maghisgot bahin sa akong amahan. Huwag magikuha ko sa bahay. Rodel, nagsulti ka pa sa tinuod? O, Sabrina, huwag ko mo adto sa sapa. Pero ikaw ang nakita ko nga milugsong sa sapa. Doppelganger ang imong nakita, Ma'am Sabrina. Annalisa. Dili si Sir Rodel ang nakita ni mo, Ma'am Sabrina. Kundi reflection lang ni Sir Rodel. Unsa man ang matanga sa demonyo? Annalisa, ayaw na hisguti og makahahadlok si Sabrina. Padayon, Annalisa. Kung tinuod man nga nakita ni mo si Sir Rodel, og wa ka niya tagda, buoti pasabot, nga kaparihas lang siya ni Sir Rodel. O sa siya kaitom nga espiritu. Husto na, Annalisa. Ayaw siya pug ni love. Doon ay mga espiritu nga gustong makopya sa ubang tao.
Gusto sila nga makasaway sa mga nasawayan sa tao. Nga gusto nilang parihasan. Og mao ka nang gitawag og doppelganger. Kung mao na, malignong ako nakita og dili to ikaw, Rodel. Una-una mo lang ka na nakita mo, Sabrina. Dili ko mutuo nga dunay mga espiritu nga gustong mukopya sa imong bayhon. Gusto na, Sabrina. Nakasunod ka na sa mga sinultihan sa akong inahan. Hulungan na ng mga binuanga. Sir, Tingali ikaw ang naka-impluwensya sa akong inahan. Ibisag unsa na lang ang masud sa uo. dili, sir, uy. Wala ka mutuo nga makakita si Annalisa og dili ingon nato, Rodel. Ang tanang mahitabo. Doon na explanation, Sabrina. Ayaw nang paghisgot pa og mga katuhuan dili nga mga istorya. Makalabad na sa uo, Sabrina. Nasuko ka, Rodel. Di lang ko gusto nga maghisgot pa kag mga espiritu. Kalimtan na nato ang mga patay, Sabrina. Okay. Sige. Pasaylo ako, sir. Annalisa, di na ko gusto nga maghisgot ka og mga espiritu o mga multo nga imo makita. Sir, Rodel. Kinahanglang wa na'y mahadlok sa sapa sa bandot. sige, sir. Dili na ko muhisgot bisan ang siya ako makita. Salamat. Himuuntang normal ang atong dapit, Annalisa. Oo, sir. Kung okay na ka, mahimo ka nang muuli sa bahay. Ate man na si Mama dito. Madam, kaon na ka? Nga no mangutana pa man ka. Oh, sige madam. Andam na lamisa. Makaon na ka? Oh, dungan ni ko sa pagkaon. Ikaw nalay akong anak karon. Joker ba sa ka, madam? May anak magang gwapo si Sir Rodel. Wa siya'y lami. Wa siya'y lami. Masinupakon siya. Ay, madam, dawata na lagod nga. Minyo na siya. Magmahay siya nga nung nangasawa siya. Nga naman, madam. Dili lagi siya mahimong magminyo. Unya lagi, madam. Ipaunsa man na nimo nga minyo naman sila si Ma'am Sabrina. Dili naman nimo sila mabuwag. Mamatay si Sabrina kung mutunob siya din sa bahay. Alo, imo siya pat yun, madam. Nga nung ako may mupatay niya. Sa pagtuon mo na ako. Kriminal ko? Aw, dili man no, madam. Tiguwang naman good ka. Wala kay kusog ay patay og tao. Pero, Pero unsa? kung manuhol kag mupatay ni Ma'am Sabrina, mahimo kayo. Dili ako ang mupatay sa asawa ni Rodel. Kundili, ang mga maligno ni inimbay. Unsa? Uy, Annalisa! Manoy? Oh, may kay ni aka na, Annalisa. Kumusta naman ang masinupakon kong anak? Patay na ba ang iyang asawa? Gusto gid ikaw nga mamatay si Ma'am Sabrina. Sama kang Adela, madam. Hoy! Ayaw kong sultihig sama, ana, ha? Milaya si Adela. Wa siya bulayas, madam. Namatay siya. Kung namatay pa si Adela, nakita na unta ang patay niyang lawas. Tuhui ko, madam. Patay na si Adela. O posibleng gipatay si... Hilom! Lagaw na! Andaman na panihapon. Mukhaon ko sa'yo. Kasakit sa kong o. Naon sa man ni si Rodel. Wala man og nausap siya kamay. Pero, dili may tapong masayop ko. Siya gid ang akong gisundan sa sapa sa banlot. Dili may tapong masayop ko sa iyang bayhon. Nagbata na di ka? Mingon ang doktor nga pwede kang magawas ugma. Lain pa bang imong lawas? May mumangyo, Rodel. Unsa man na? Gusto ko makiksulti ni Mama Mercy. Unsa? Gusto ko ngagikan din niya.
mula hosta sa inyong karaang bahay. Oh, Sabrina, pero di ka mahadlok nga makikatubang ni Mama? Dili na. Inahan mo siya. Busa ako na siyang inahan. May sakit siya, busa kinahanglan siyang akong sabton. Ug dawaton kung unsa man ang iyang batasan. Di ka na mahadlok sa Mumbai? Mas mahadlok ko og tao kaysa maligno, Rodel. Ha? Ayaw na pagunahunog makahadlok ng mga butang. Way multo sabay. Kuna-kuna lang ang tanan ni Analisa. Kun mo na, muatubang na ta sa imong inahan. Oh, Madam, niyarang tubig ni mo. O sa kapitsel o baso. Unsay nakita nimo sa palibot? Wa mo ko'y nakita, madam. Maayo. Madam, mahimong mo gawas na ko? Ayaw una. Ubani una ko dinhi sa akong kwarto. Yes, madam. Madam, ako na lang isod sa aparador ng ako mga nilabahan nga imong sinina. Sige. Wa na ba mo pakita ni Mus Felipe? Wa man, madam. Wa ka na ba'y gikahibudngan din hisabay? Wa naman, madam. Dili siya makagawas sa kwarto nga iyang gihikugan. Ha? Madam, nganong naghikog man ang amahan ni Sir Dal? Nganong nangutana man ka? Wa na, madam. Kalimtin na lang akong pangutana. Padayon sa imong gibuhat. Niya si Rodel? Mingaw man ang bahay, Rodel. unaog ka naog, Sabrina. Mingaw man ang bahay, Rodel. Sir Rodel? Ma'am Sabrina. Anong niya mamumulahaw sa bahay ninyo, sir? Ako sa ning bahay, Carding. Busa may katungod mi mupuyo ni Sabrina din eh. Si Mama nagmata pa ba? Ambot, giatin man to ni Analisa siyang kwarto. Rodel, maayo tingali nga at doon ta si Mama sa iyang kwarto. Kanauga dito, Analisa. Ayaw pasudla ang masinupakon kong anak. Ha? Pero madam, katabang lang ko ninyo. Palayason ta ka kung imong pasudlon ang mga masinupakon. Lakaw na. Oo, madam. Dali na, Rodel. Manood na ta sa bahay. Okay. Ayaw na magsod, sir. Ma'am. Analisa. Uy, ana. Huwag katungod ha nga, mupugong nila sa pagsuod. Pero gisugo ko ni madam. Dili siya gusto nga manood mo. Basing ko manghagis na sad ni. Pero kinahalang magkasulti kami sa inahan ni Rodel. Bini ka lang. Sakon ko sa taas. O ikaw na, Lisa. Anda mo ang panihapon. Oh, sir. Okay ka lang din sa gawa, Sabrina? Okay ako. Sige na. Sakanas mama ni mo. Sige. Aling ko lang una diya, ma'am. Ano sa man, gusto kang tubig? Okay ra ko. Ayaw na lang kong tagda. Adi sa mahimo nga dilikat na ako tagdo na mo, kay asawa ko ka sa kong Kumusta naman mo din ni Carding? Okay raman, ma'am. Nagpasalamat na lang ko, ma'am. Nga gamay rag kadaot ang akong manghod sa pagkaligid sa bakilid sa busay. Carding, may lakaw ta ugma ha. Ha? Asa man to, ma'am? May bawra ka ugma. Pero, ayaw pagsaba ni Rodel nga may lakaw ta. Ha?
Ma? Maayo kay nakauna-una kapas pagpauli din hero din. Sorry kon. Wala tayo kamatiman, ma. Oo. Mayong pagpaminaw Mawagid na sa ang papel Lex sa mga Pinoy. ginikanan. Kalimtan na lang sa anak kung maminyo na sila. Nahibawag yun ka na din na tinuod, ma. Ikaw ang mitukmod na mo aron magpalayo ni mo. Ang imong asawa lang ang dili ko gusto mo puyo dinhi sa karaang bay. Bana ko ni Sabrina, ma. Di ko siya mahimong pasagdan. Siya gyud ay ang imong pilion. Wa ako'y gipili, ma. Kamong duhang importante sa kong kinabuhi. Musa mo hangyo ko nimo. Dawatan na lang si Sabrina. Ma, gusto ko nga kamong duhang akong atimanon. Nganong kalit lang nawa si Sabrina. Oh. Na-ospital siya. Kay naligid sa pangpang, di ba? Nganong miabot man siya dito sa patay nga busay. Oh. Tubaga ko, Rodel. Nganong miabot sa patay nga busay si Sabrina? Okay, mga kalasanas, mga kapalowers, no? Gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning lain pang sumpay ning sugilanon. Daghong sasapa. Papalihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.